In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, dark angel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Nining santos nga misa, atong ipadayon atong pag-ampo, alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan. Nga atong Ginoo nga amahan, moayos sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan nga to kanila nga naghago sa pagtuo nining kadaot, mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo, ug magdala sa engging harian sa langit, ang tanang mipanaw tungod nining pandemya. Ato sa hinumduman ang makatuyuan og petisyon sa tanang pilgrims of devotos ni Senyor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Dios. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kalikasan, himaya sa Dios. Ukadaig sa ilang mga tao, Ginoong Diyos, langit na
magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himo nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana, ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray makalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabus. Ang kaanyag sa babay malimbungon ug dili mulungtad. Apan dalaygon ang babayng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Pulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bakod, nga anaa sa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talad. Ania, ingno niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makita untay kaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo, kung kanusa mahitabo kining mga butanga. Kay kamo mismo nasayod kaayo
nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tawo, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babayi nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangitngit. Busa, dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot. Ingon nga usa, kakawatan. Kamong tanan, iya sa kahayag, ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, ni iya sa kangitngit. Busa, dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus misugilon nining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa katawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipayelan niya sa iyang katigayonan. O gihatagan silang puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. O ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi. O nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos, nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni atong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako og 5,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon. Miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos og miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon. Miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon, nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, Sir, nasayod ako nga estrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, ug itaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta.
Tanawa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom, og naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon, kuhaa kaniya ang salapi, og ihatag nato sa sulugoon, ngay napulo ka libo ka pisos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang, og makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog na to sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Ingon man usab sa mga kaigsunan karon, sa way puas miduyog kanato pinaagi ning santos nga misa sa live streaming ug sa atong mga kaigsunan nga naminaw kanato pinaagi sa Sibya sa kahanginan. Dihayo sa katawo nga may edad na ug namatay. Ug samtang ang iyahang kalag nagsuroy-suroy, nagpanaw, nahiabot kini sa usa ka lugar nga adunay duha ka pultahan nga dili lagyo ang nahimutangan. Ang usa ka pultahan adunay sulat langit, samtang ang usa impierno. Ang maong kalag nanuktok ngadto sa langit nga pultahan. Og unya ang anghel miabli kaniya og iyang giingnan sa dili ka pamusulod, tubaga usa kini ako ang pangutana. Ang anghel nangutana kaniya, unsa may imong gihimo didto sa kalibutan samtang buhi ka pa? Ang maong kalag miingon, daghan kaayo kog mga maayong buhat nga akong gihimo og iya kining gisaysay, mga maayong binuhatan. Apan ang anghel mingon kaniya, how about your faith? Ang imong pagtuo, unsa man, kumusta man? Siya mingon, sigon sa kuang pagtuo, ako usab kini nga gipuy-an. Matag Domingo, musimba gyud ko. Apan ang anghel mingon kaniya, gawas sa pagpuyo nimo sa iyong pagtuo, apan kanang pagpuyo nga imo bagyod ka kining gihatagan og bili, aduna ka bay gihimo nga kaayuhan niini ngadto sa imong mga kaigsunan, nitabang ka ba kanila labi na sa mga nagkinahanglan? Sa pagkatinuod, siya mitubag ngadto sa anghel, wala. Gumikan kay siya di ay wala motabang sa nakinahanglan nga kaigsunan, kundili ang iyang kaugalingon lamang mao iyang gitabangan. Mga igsoon, sa katapusang adlaw usab sa tuang kinabuhi, ingon ani usab ang masinati nato. Kita moabot ang panahon nga kita mopanaw og diha atubangan sa Ginoo, mangutana usab siya kanato, unsay gibuhat dato sa mga talento, sa mga grasya nga iyang gipiyal, iyang gipahulaman o iyang gihatag kanato. Giunsam ni nato pagamit, unsa kay atong matubag diha kaniya. Mga igsoon, niining ikakatluag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, din patapos na ang atong tinuig nga liturhiya o mausab nga ang mensahe sa tuang mga pagbasa nga nadungog karon, naghisgot usab kini og katapusan. Sa ikaduhang pagbasa, gipaandam kita ni San Pablo, gumikan kay sa katapusang adlaw sa tuang kinabuhi, kini moabot nga sama sa usa ka kawatan
Mao kini ang paghulagway sa tuang katapusan. Moabot kini nga sama sa usa ka kawatan nga walay nasayod kanus akin ni moabot. Mao nga sa matag katapusan nindot kaayo unta natong pamalandungan o balikan kung unsa ang sinugdanan. Kung giunsa pagsugod, unsay sinugdanan? Sa sinugdanan, kita gihatagan og bilis sa Ginoo. Kita iyang mga piniyalan. Kitang tanan gihimo sa Ginoo gumikan sa iyang paghigugma kanato. Bisan kinsa, bisan ang mga makasasala, gihatagan gihapon niya og luna sa iyang kasing-kasing. Mao nga gihatagan kanunay kita og tsansa sa pagbag-o sa tuang kinabuhi kay kitang tanan mga makasasala man. Busa kung ingon niini di ay ang pagtagad sa Ginoo kanato nga iya kitang mga pinangga nga piniyalan. Ang matag usa kanato aduna usab kaakuhan o katungdanan diha kaniya. Unsa nga katungdanan nga kita magmatinud-anon sa tanan niyang gipiyal kanato. Ang atong kinabuhi, ang mga mahal sa ato ang kinabuhi, ang atong mga higala, ang atong mga talento, ang mga butang, mga material nga butang nga iyang gipahulam kanato. Iya kining gipiyal kanatong tanan. Ato bang gisuklian o kamatinud-anon aron mulambo kining mga gasa nga iyang gipiyal kanato? Adunay tulo ka mga butang nga angay natong hinumduman karon. Una, gihatagan kita og talento sigon sa tuang abilidad. Ang talento nga iyang gihatag kanato, iya kining gihimong sambingay sa tuang ebanghelyo nga sama kini sa salapi. Ang talento nga tuang nadawat nagkalain-lain. Adunay nakadawat og 5,000 ka pisos, meaning daghan nga mga talento ang nadawat. Adunay nakadawat og 2,000 ka pisos, igo-igo lang nga talento nga nadawat. Ug adunay nakadawat usab og 1,000 ka pisos, gamay lang o jutay lang nga talento nga nadawat. Dili man pareho ang talento nga atong nadawat, pero sige lang. Ang importante nga ato kining gigamit sa insaktong paagi nga makapahimuot sa Dios. Ang ikaduha nga ngayon natong hinumduman karon, ang Ginoo masuko og dili malipay kung atong taguan o dili nato gamiton kining mga talento nga iyang gihatag kanato o sa laing bahin para sa ato ang kaugalingong interes lamang. Ang Ginoo dili malipay niini. Kitang tanan atong hinumduman nga iyahang mga anak, mga igsuon, iya kitang giawhag sa pagtinabangay. Mao nga nakalain-lain ang ato ang talento, it's because para kita makahatag ngadto sa wala niini. Og ingon man kita makadawat kay wala kita niini, makadawat kita gikan sa uban. Sa ato mga kaigsunan karon, taliwala nining pandemya nga nagkalisod, labaw pa kanato. Og ingon man sa ato mga kaigsunan nga biktima sa bagyo, nga hangtod karon luoy kaayo ang ilang kahimtang. Unsa man ang ato ang nahunahunaan nga atong ipaambit kanila.
nakinahanglan baya sila og tabang karong panahon na. Kaganihang buntag, ang mga volunteers din sa Basilica, nagsugod na pagpangandam aron na atay ipadala ngadto kanila. Og dinhi sa Basilica, kanang tinuig nato before, no? Sa unang panahon nga matag pesta, nga doon na kita'y fireworks. Kini ang budget ni ini. Dili kini nato pabuthon, kundi ato kining ipadala ngadto kanila. Og salamat kay kini usab donasyon man ninyo diri sa simbahan. Busa ato usab kining ibalik ngadto sa ato makaigsuonan nga nagkinahanglan labi na karong panahon na. O kung aduna pa siguro karon nga naminaw kanato nga gusto usab nga motabang, you are very welcome. Maghiusa kita sa pagpaambit sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo para sa atong mga kaigsunan nga nagkinahanglan karong panahon na. Ang ikatulo, maningil og mangayo sa iyang bahay ng Ginoo inigabot sa panahon, inigabot sa tuang takna. Dili unta kita mahisama ni atong ikatulo nga sulugoon nga sa dihang gipangayuan na siyang husay sa gipiyal niya sa iyang agalon nga wala siya gikahatag gumikan kay nahadlok siya sa iyang agalon. Nasayod siya nga strikto ang iyang agalon, busa sa iyang kahadlok iya kining gilubong sa yuta. Wala kini niya gamita, iya kining gitaguan. Mga igsuon, dili uta kita may sama ni ini, kundili maningkamot kita sa pagpalambo sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Adunay mga tao nga daghan og talento, apan nganong wala sila magmalampuson. Gumikan kay nagpagbilin ang ilahang pagkamapasigarbuhon, og ingon man ang uban kanila tapulan. Wala nila gamita. Apan daghan usab sa tumakaigsunan nga bisan gamay lang ang talento nga naa kanila, apan nagmalampuson sila, gumikan kay sila naningkamot sa pagpalambo ni ini. Ug mao kini ang hagit kanato karon. Kita giingnan ang dalan sa pagpaningkamot mao'y dalan padulong sa kalampusan. Mga igsoon, unsa kay atong matubag kung sa atong katapusan o kung moabot kanato ang takna, diin ang Ginoo mangayo kanato og husay sa iyang gipiyal kanato. Positive ba kaha ang ato ang matubag kaniya? O negative, gumikan kay wala nato hatagig bili kini? O wala nato kini mapatigayon, gumikan kay daghan kaayo kita og mga excuses? Hinaut unta, mga kaigsunan ko, nga samtang aduna pa kitay kinabuhi karon, dili kini nato sayangon, ato kining palambuon aron sa katapusang takna sa tuang kinabuhi, sa pagatubang nato sa Ginoo, madawat nato ang ganti, og siya mismo maoy moingon kanato, good and faithful servants, come and share with the joy of your master. Pagkaanindot kung mao kini ang mahitabo kanato og hinaot paunta. Palihog manindog. Atong ipadayag nga itong pagtuo kitag tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atuon niyang pag-atubang sa hukmanan sa Dios, muhatag kitag husay sa mga gasa nga iyang gitanyag kanato. Diha sa pag-ampo, pangayoon ta ang tabang sa atong magbubuhat. Muingon kita, Amahan, tabangi kami. Amahan, tabangi kami. Nga ang simbahan, kanunay magpahimulos sa daghan ug nagkalainlaing mga gasa sa iyang mga sakop. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga kagamahanan, magtahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod ug pagpalambo sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa tanang katuyuan ug pag-ampo sa mga pilgrims ug devotos ni Senyor Santo Niño, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa mga nag-amuma ug nag-atiman sa mga masakiton, tagai sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa mga tao nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa mga tao nga gihatagan og gahom sa pagdesisyon sa tanang lebel sa katalingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha silang panerbisyo sa komunidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Amahan, naningkamot kami nga magmasinugtanon sa tanan namong gimbuhaton. Pasayloa kami sa higayon nga kami mapakyas, ug itugot kining among mga pangamuyo, pinaagi sa imong pag-agak kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. This bread of life that satisfies.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa disamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamay. Alang sa patay ug paghimayo sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak o pagpahilayo nila sa imong padaghigalaay, imo silang gibalik pagpakigusa kanimo, pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang giusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan, aron mausa sila sama kanimo Amahan, nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdahig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo og templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa makasingkasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhat akini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Cristo namatay, si Cristo napanaw. Si Cristo, si Cristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, naningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuak kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa Amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay mo palawat kanimo, apan ipagulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog, aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mga panlimbong ug mga pagsulay sa yawa. Badlong nga siya pinaagi sa gahom sa Dios. Mapausanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa tanang kasundaluhan sa langit, nga imo untang ibandod sa impierno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Reyna sa mga angheles, Iampo kami. tanang mga anghel sa langit, Iampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni, kini makahimanan sa debosyon, og tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing, ug malikdo nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma, ug makigambit sila niini sa uban, ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong hapon.